akong suking tigpaminaw. Ako si DJ Kyle, the voice of Untold Stories. Karong adlaw atong paminawoy ang usang kaskilanon nga puno sa kasakit o sa kasekreto nga naguba sa luhang kaginabuhi. DJ Kyle, tawag lang ko sa pangalan Andrea, 25 years old, nagpuyo sa Naga, Cebu City. Kidili ang akong gugma. Gipasakitan ko sa akong pamilya. Pero ang labing sakit, nakasayod ko sa usa ka sekreto nga makaguba sa among kinabuhi. Digital, dugay na kong nahigugma kang Jay. Siya ang akong bugtong kalipay. Apan, giingnan ko sa akong ginikanan. Dili ka mo pwede. Dili siya para nimo. Pobre lang si Jay. Anak lang siya sa atong trabahador. Hangtod na usa ka gabi, gisiratan nila ako sa akong kwarto. Gikulong ko sa patay digital. Andrea, hunong na. Dili mi gusto magkikita pa ka ni Jay. Anak, kalimti na lang siya. Dili siya ang para nimo. Wala ko kasabot nga nung grabe man ilang pagsupag. Nahadlo ba sila nga magpuyo ko sa kalisod ni Chikal? O aduna ba sila'y tinagong sikreto nga mas lalong pa? Sunod sa akong kwarto, naghapak ko ni Chikal sa salog. Naghilak, naging nahanglan kasayuran o sa akong pagtingin. Akong nakita ang usap kakaraang kahoy sa ibabaw sa kabinet. Dito sa sulod sa kahoy, nakita ko ang usap ka birth certificate. Ang pangalan sa akong kinikanan, dili nakapangalan sa akong amahan o akong inahan. Kung sa laing kapilis, nakita ko ang usa ka laing bata nga inang tinuod nga anak. Apan, namatay siya pagkatao. Sukin sa ko digital. Idagan ko padulong sa ilang kwarto. Nagdali pagpangita sa akong mga kinikanay. Pag-abot na ako nadunggan silang naghinay-hinay og sulti. Dugay na ni, wala ka makasulti kang Andrea. Mahadlo ko nga mawala siya nato. Apan, dili nato masupag, nahigog pa na siya kang Jay. Kung kita ang nagbuhat ko sa'yo, nidagan ko padulong sa ilang atubangan digital. Ipakita ang birth certificate. Pa, ma, unsa ni, gano'ng kamot nagtago ni ini, nagkurong si Papa digital. Niyok ko kong mahilang. Andrea, wala ko kabalo kung sa akong pagsulti niyo. Apan, ang tinuoy, ang among anak namatay, pag-anak sa ospital, tungod sa akong kahadlok, nga mawala si mama sa kasulo. Among gipuli ang bata sa among trabahador, nga dugay o panganak sa imong mama. Dili ikaw ang tinuod nga anak ka sa trabahador, kung igsuon mo si Jay. Nidagan ko pagawas. Gipulong na ko si Jay. Nagkinahanglan ko kasayuran. Apan, dihang namutan ako sa among silingan. Iyang kisulti. Andrea, wala na si Jay. Nilakaw siya.
Miingon siya ang dili siya makapuyo sa kasugo o kasaypanan nga wala siya kabalo. Digikan, unsa una ko pag-angkol na si Chikra ang akong tinuod na kalimpay. Pero igsuon di ay nako siya. Mga suking tipaminaw, kung ikaw si Andrea, unsa imo buhatoy, pangitaon pa nimo si Che kung isulti ang tinuod o pasagda na lang, basin pa sa kasakit nga gidala sa sikreto sa among pamilya. Daghang salamat sa nagpaminaw kung nabi na kanimo, Andrea.